Hulyo 13, tuig 2010. Human sa kapinduha ka tuig, nga pakigtaguay, ug pakiginokdanay sa mga pulis. Sa katapusan, nasikop lagayot sa kapulisan, ang idlas, ug dangog, nga batanong kawatan, nga nabantog usab sa alias, nga the barefoot bandit, o ang kawatan, nga nakatiniil, ug may patong sa ulo, nga mukabat og $10,000 reward sa makatulo sa iyang nahimutangan. Sumala sa record sa kapulisan, sunod sa duha ka tuig nga pagtago-tago sa maong batan-ong kawatan, nakahimo na kini og kapin usa ka gatos ka mga krimen nga naglangkob sa pagpangawat o panglungkab sa mga balay o mga negosyo, pagpangawat o pagpangarnap og 14 ka mga luxury cars, pagpangawat ug mga speedboat ug yate, tulo ka mga pistola ug lima ka mga eroplano. Patan asa nakatong pagpalupad og eroplano ang naskutan nga batan-ong kawatan. Muna atong sayron karon dinhi sa atong video nga atong giulhan ang kawatan nga nakatiniil. Apan usa nato sugdan ang atong sugilanon, palihog usa sa pag-click sa subscribe button kung bago ka dinhi sa atong channel. O pag-like o sub din sa atong video. Dako kayo na og ikatabang para mulambo ang atong channel o makahimo pa kita. O daghan pang mga talagsaon nga istorya nga nitabo sa tinuod nga kinabuhi nga puno usab sa mga pagtulunan. Salamat dan higala sa imong suporta. By the way, i-check usa diyan ato higala kung aduna ba yung nakahatag o tukmang tubag sa atong pamutana sa atong previous nga video na naguluhan og factory worker, nag-TikTok, naging instant milyonaryo. Ug ang pangutana nga nagtangag og 300 pesos load nga premium sa makahatag og tukmang tubag, mao kini. Kapila na ko gi-mention ang word na higala sa maong video. Ang tukmang tubag higala, mao kini. 48 times na ko giminsyon ang word higala sa maong video. Ug kay wala may nakahatag og tukmang tubag, ang atong premium higala mahimo na kining 600 pesos. Ug ibalik nato ang maong pangutana dinhi sa atong video karon. So mao kini ang atong pangutana dinhi sa atong video karon. Kapila na ko giminsyon ang word nga higala. So ipalamang kung kapila na ko giminsyon ang maong pulong o isulat ang imong tubag sa comment section din sa itong video. O kung mag-inusara ka lang makahatag og tukmang tubag, automatic na ikaw ang makadawat sa 600 pesos load nga pwede usab i-convert sa cash kung aduna ka GCash, BDO or BPI account. Apan kung daghan ang makahatag og tukmang tubag, ato lang ipaagi og raffle ang tanang naghatag og tamang tubag para pantay ang laban, okay? Now, ato kita sa atong sugilanon. Magsugod kining atong istorya sa usa ka matahom nga isla nga gitawag og Camino Island sa Washington, United States. Sa dihang natawo ang usa ka cute og gwapong bata nga ang pangalan mao si Colton Harrismore niadtong Marso 22, 1991. Matud pa siyang inahan nagikuha niya ang pangalan ni Colton gikan sa Colt 45 nga beer. Sa dihang nagtungha na kini si Colton sa preschool, namatikdan siya ang mga magtutudlo nga medyo mahina kini sa klase or matawag nato nga slow learner kini si Colton o kanunay maiwit sa iyang mga classmates. Gawas nga mahina kini sa klase, may pagkabulol po kini si Colton or maglisod po siya sa paglitok og word. Busa gisulod siya sa usa ka special preschool para matabangan ang iyang mga kakulangon.
o nagpabilin siya dito sa special preschool hangtod na sa pag-edad niya og 6 anyos. Ang iyong inahan usa ka alkoholik o palahubog, samtang ang iyong amahan usab usa ka barumbado o drug addict, usa ka responsableng amahan. Nga matud pa sa panultion, naputi mo ang lamang kini silang pamilya kung bulanon. Niatong Mayo 2003, 12 anyos na ang panuigon ni Colton niatong panahona. Sa dihang ning kalit o patimaw ang responsableng amahan sa ilang panimalay. Gumikan lagi kami pagkasipapod kini si Colton Higala. Iyang midula-dulaan ang alarm o gipatingog kini. Gumikan niya ito, pero tingsuko ah siyang amahan. O tungod siyang kasuko, iyang gituok si Colton o gialsa kini o giitsa sa gawas ilang balay sa may tunukong na bahin sa kasagbutan. Busa gumikan sa pagpangdagmal kaniya sa iyang amahan, nang tawag si Colton sa 911 o gireport ang maong hitabo. O giladya ning abot usab ang kapulisan o gidakop ang iyang amahan. Gikan niya itong maong hitabo, wala naging nagpakita pa kanila ang iyang amahan. Samtang ang iyang inahan usab, ning grabe pa ang pagkapalahubog ini o gulay adlaw nga dili kinihubog na maihinungdan na kanunay sila kulang sa pagkaon. Huwag tungod kay wala naman nagpakita pa ang iyang amahan, ang iyang inahan usab sa tulo ka mga higayon nakig-live-in kini huwag nakanainlain ng mga lalaki nga nahimo usab ng mga stepfather or ama-ama ni Colton. Apan ang nakapaitagala kay ginabunog po siya sa iyang mga nahimong mga stepfather or ama-ama sama usab sa iyang naagian sa iyang tinuod nga amahan. Gumikan sa kapait nga iyang nasinati. Kanunay magutman, gumikan sa iyang palahubong inahan o ginakulata pagyod sa iyang mga nahimong mga ama-ama bisan pa sa kalinghod sa iyang pangidaron. Nilaya si Colton Higala gikan sa ilang daw impyerno nga balay ug didto na kini naginusarang nagpuyo sa mga kakahoyang bahin nga medyo duol rapod sa ilang balay. So maimagine na to Higala kung unsa ka miserable ang kinabuhi ni Colton sa iyang pagkabata. Ang ilang lugar Higala gumikan kay usaman kini ka isla adunay mga tao nga tagalaing lugar na nagpamalit og mga balay sa maong isla o gihimo nila kining balay bakasyonan. Busa kung naay makita si Colton nga balay bakasyonan nga walay tao, ang iyang pagabuhaton, hilom niya kining sudlon sa panahon sa kagabihon o dito siya matulog, maligo o kung adunay mga pagkaon, syempre dili po niya kini palabyon. Nakatuna usab si Colton Higala sa pagpangawat o nahimong pinakabatang akyat bahay sa ilang lugar. Inuni ato ang nahimong kinabuhi ni Colton. Isip po sa kabatang kulang sa pagmatuto o pag-amuma sa iyang mga ginikanan. Gumikan sa iyang mga pagpangawat o pagpangsulot sa mga balay sa ilang isla niya itong 2006. Sa edad nga 15 anyos lamang, nahimo na siyang pinakabatang wanted sa balaod. Usa ka gabi ni Ana niya itong Pubero 27, 2006, isulod ni Colton Gala ang usa ka balay samtang nag out of town ang mga tag-iya ni ini. Apan sa dihang namatikdan sa mga silingan nga gipasiga ang suga sa sulod sa balay, ning tawag dayon sila sa 911 ug tungod usab sa paspas nga pagresponde sa kapulisan nasikop si Colton ni adtong gabhiona. Gumikan sa kadaghan sa mga salaon ngayang gibuhat sama sa pagpangawat sa mga kabalayan sa ilang isla, apinausab ang ilegal nga paggamit sa mga credit cards sa mga tag-iya sa mga balay nga iyang gipangsulod o iya kinigigamit para mapalit og mga items online. Nasintensyahan si Colton Higala og tulo katuig nga pagkapriso og tungod kay minor di edad pa man siya ni atong panahona, dito siya gisulod sa juvenile home. Bisa niya itong gamayang bata pa lamang si Colton, hilig na gid kaayo siya sa mga eroplano
o pangandoy niya nga mahimong usa ka piloto. Ug tungod sa iyang sobra kahilig sa mga eroplano, kung makagunit na gani siya og lapis o papel, wala na sila ang buhaton pahigala kung dili ang pag-drawing o mga eroplano. Apan human, sa usa ka tuig sa iyang pagka-detend sa juvenile home ni adtong Abril 29, tuig 2008, alas 9:30 sa gabi, sa edad 17 anyos, samtang nakatulog ng tanan. Hilom kining puga si Colton, pinaagi sa pag-agi o pag-ambak sa bintana. Dayon ko sa kining dagan, palayo sa juvenile home. Ug sa dihang nakakita kini, ug usa ka bukas nga kotse nga nakapark sa daplin sa dalan, kalit niya kining gisulod. Ug tulin nga gipadagan. Pantulin usab siyang gigukod sa usa ka patrol car o nahitabo ang grabing gilakbanan sa duha ka mga sakyanan na itong gabi una. Apampariya sa usa ka utukan ng onggoy o abtik na iring na isahan niya panhigala ni Colton ang mga pulis. Samtang nagdagan pa lamang ang kot si Gala, ng kalit og lukso si Colton sama sa usa ka iring, usa niya gibangga ang maong kotse sa usa ka restaurant. O ni karatil kini og dagan padulong sa kakahuyan. Gipalihok dayon ang duha ka mga ahensya sa awtoridad ug tibok kabi nilang gisudlay ang kakahuyan. Apan pakya sila nga madakpan ang idlas ug dangog nga batan-on. Human sa duha ka semana, aduna na dayon na report na siyam ka mga kasong pagpangawat sa isla. Adunay usa ka grocery store nga gikawatan og daghang mga putos sa hot dogs, mga pagkaon, potato chips og kwarta. Namatigdan usab sa mga residente sa maong isla ang mga kadudadudang mga charges sa ilahang mga credit cards gikan sa mga online stores, sama sa mga outdoor gear, mga spray pangontra sa mga bangis nga hayop, computer hacking softwares, GPS systems ug uban pa. Klarong ipangandaman ni Colton Higala ang iyang pagbalik sa kakahuyan para sa bagong usab ng adventure. Nakaangkon usab siya o sa kabagong barkada na sama kaniya o sa usab kanutadong akyat bahay o kawatan sa ilang isla. Muna'y ginaingong Higala nga birds at the same feeder flock together. Siya si Harley Davidson Ironwing o sa kanotorious ng akyat bahay sa Camino Island. Huwag matod pa niya na ang paborito nilang ginatarget nga balay mao ang mga balay bakasyonan. Kay gawas nga wala kinitaho, kasagaron usab, ihabilin lang sa mga tag-iya niini ang ilahang mga mahalon ng mga butang sama sa computer, kwarta o mahalon ng mga sakyanan. Nabatasan usab sa duha ka mga magbarkadang kawatan na gamiton ang mga luxury cars na gibilin o nakapark sa garahe sa mga balay bakasyonan para mag-joyride sila sa gawas. O human sa ilang joyride sa gawas, ila ra usab kining ibalik sa garahe kung asa nila gikuha ang maong sakyanan. Apan una nila kini ibalik sa garahe, ilaha usab kining i-car wash o i-full tank ang gasolina. Dito rapod sila matulog Higala sa balay bakasyonan, apan ka-down pa lamang musibat na sila. O kanunay pod sila magbalin-balhin o hide out para makalikay sa mga otoridad. Human sa pipila ka mga bulan, ning sibat kini si Colton Higala gikan sa Camino Island padulong sa Orcas Island gamit ang usa ka kinawat nga speedboat. Ang Orcas Island usa ka nindot og linaw nga isla nga adunay mga restaurants, gift shops, duha ka mga grocery stores, hardware stores og bangko. Apan ang peaceful nga isla Higala kalit nga napulihan og daw usa ka urom sa katulugon. Sa dihang ning abot si Colton
sa maong isla. Kini nga grocery store, isunod og ilongkab ni Colton sa makatulo kahigayon. Og nagbilin pa kini og 39 ka mga footprints sa salog. Og iya kini ang gidrawing gamit ang usa ka chalk. Og iya pud kini gisulatan og siya. Kini manggod si Colton higala. Gibantog sa alias nga The Belfort Bandit. Uang kawatan nga nakatinil kaysa matag balay nga iyang kawatan. Mao na lang makita sa mga biktima ang mga tunob sa kawatan nga mulakra sa salog nga nagtinil. Kining hardware gisulod usab ni Colton og pirasahang giablihan ang tuguanan og salapi ug nakawat ang $3,000 or more or less naa sa 150,000 pesos. Kining restaurant usa-usab sa nabiktima ni Colton. Makita sa surveillance video sa restaurant ang pagsulod sa usa ka taong nakatiniel sa opisina ug gamit ang computer sa opisina ug ang credit card usab nga gibilin sa tag-iya sa drawer sa lamisa. Ning-order si Colton online ug usa ka flight manual on how to fly a small aircraft. Ug tungod kay wala man siya permanenteng address, dito ra usab niya gipadala or gipadeliver sa address mismo sa maong restaurant. Dako na lamang ang katingala sa tag-iya sa maong restaurant, sirihang adunay gideliver ng flight manual sa iyang restaurant nga wala man unta siya nag-order niini. Apan gibanabana ra usab diay ni Colton higala nga na-deliver na ang flight manual nga iyang gi-order online. Ug usa ka gabi ni ana, gibalik ug sulod ni Colton higala ang maong restaurant ug gikawat ang flight manual. Ug niatong panahon na usab niya gikawat ang $15,000 or 750,000 pesos sa Philippine money. Sulod sa pipila ka mga bulan nga pagtago-tago ni Colton sa kakahuyan ug pagtulog sa mga balay bakasyonan sa Orcas Island, adunay na report nga kapin 20 ka mga kasong pagpangawat apil na ang pagpanglungkab sa ATM machine. Apan ang tinuod yun nga rason higala nga nung nga nasumok si Colton sa Orcas Island, mao ang iyang sobrang kahilig sa mga eroplano. Naamang guyo sa kagamay nga airport sa mga small aircraft sa maong isla. Ug human sa pipila ka mga bulan nga pagbasa og flight manual ug pagtan-aw og TV on how to fly a small aircraft nga iyang gi-order online ug gikawat sa usa ka restaurant, nakaunaw na si Colton higala nga ready na siya para sa iyang pinakaunang aktual nga flight. Busa ni atong Nobyembre 2008, hilom nga gisulod ni Colton ang usa ka gamayng airport sa isla. Sa unang higayon, wala ko kahadlok nga gipalupad ang Cessna single engine aircraft sa gipasoon nga 13,000 feet. Apan gumikan sa dili maayong panahon ni atong higayon na ug sa sobrang kusog sa hangin ng hapak sa maong eroplano, na sinati ni Colton sa pinakaunang higayon ang daw kinabuhi o kamatayon sa iyang pinakaunang actual flight. Gikusokuso sa kusog nga hangin ang maong eroplano o giuwag kinipag-ayo o matul pa sa mga eksperto. Ni ating panahon na, sigurado na si Colton nga kamatayon na ang iyang padulngan. Nakakita po ang mga investigador o suka sa tao sulod sa cockpit sa eroplano na nagpamatuon nga dili tiaw ang nasinati ni Colton sa kahanginan samtang naglupad ang maong eroplano. Apan murag tinuod po higala kining ilang ginaingon nga dugay mamatay ang dautang sagbot. Gumikan kanhimo pa ni Colton na i-crash landing ang maong eroplano sa usa ka umahan sa Yakima City, Washington, nga adunay 250 miles or 402 kilometers ang gilay-on
gikan sa Orcas Island. Ug human sa maong crash landing, yano ra sa maninggawa si Colton Higala, gikan sa ning hagma ang aeroplano, nga dawala lay nahitabo ug misakay kini. Ug usa ka train padulong sa Reno, Nevada, ug ning apply kini og trabaho sa usa ka casino. Ug nadawat usab siya dayon, kay wala niya gitugaan ang iyang tinuod nga edad. Niabot siya og unang makabulan sa iyang trabaho sa casino. Apan wala gyud ning tagam si Colton Higala sa una niyang actual flight nga hapit siya mamatay. Gumikan kini adtong September 11, 2009. Nangawat usab si Colton Higala og lain pang eroplano. Og gipalupad kini pabalik sa Washington State ug ningtugpa kini sa Orcas Island ni adtong gabi sa September 11, 2009. Gumikan sa iyang gipakita nga talagsaon nga kaisog sa pagpalupad og eroplano, bisan pa man ug wala siya formal nga training, ug sa iha usab nga kadangog sa paglikay sa mga otoridad nga nangita kaniya, daghan ang mga batan-on nga nindilib kaniya ug naghimo kini ug usa ka Colton Fans Club sa Facebook nga may libo-libong mga miyembro. Kusog pod ang Halin Higala sa mga t-shirts nga may printa sa iyang naong ug may gisulat nga Fly Colton Fly. Aron na sa mga nagkompos ug mga kanta may tungod kang Colton. Usa og tungaan na sa tuig human sa iyang pag-eskapo gikan sa juvenile home. Nitabok si Colton sa border padulong sa Canada. Ug ang iyang tuyo mangita na pud kini og lain pang eroplano para iyang paluparon. Ug matud pa sa police record, nangawat pud kini og duha ka mga pistola. Ug sa dihang niabot kini sa Creston, Canada, wala makapurma si Colton Higala. Gumikan kay hugot kaayo ang seguridad sa usa ka gamay nga airport sa maong lugar. Busa nangawat na lang kini o nangarnap og usa ka sakyanan ug ning biyahe pabalik sa US. Kutob sa mga gagmayang airport nga iyang maagian, iya dayon kining panid-an kung unsa kahugot ang seguridad ug kung kaya ba niya kini sudlon. Sa kaulhian Higala, nasumok siya sa Idaho, United States, ug suwerte nga nakakaplag ug usa ka gamay nga tugbahanan og eroplano nga dili kaayo hugot ang seguridad. Busa sayon lamang kaayo niyang nakuha ang ikatulo niyang eroplano, usa ka turbo Cessna 182 aircraft nga nagkandidado og $340,000 or 17 million pesos Higala sa Philippine money. Ug sa walay duha-duha, ihadayon kining gipaandar o gipalupad ug nag-enjoy lamang sa ikatulo niyang actual flight. Apan sa dihang nakalupad na ang maong eroplano sa gilay o nga 260 miles or 420 kilometers, nahubdan kini og fuel Higala. Busa nag-crash landing na pud kini sa usa ka lugar nga gitawag og Granite Falls sa Washington. Sama sa niaging mga nahitabo, human hagba ang eroplano. Yano lamang gihapon siyang ninggawas gikan sa eroplano ug naglakaw nga murag wala lay nahitabo Higala. Ug sa dihang nakakita kini ug usa ka balay nga walay tawo, duol lamang sa gihagsaan sa iyang eroplano. Iyan na pud kining gilungkad Higala o gikawatan. Hasta usab ang mga passport sa mga tag-iya nini, iya usab nga gipangkawat. Ug sa dihang nangabot ang magtiayon nga tag-iya sa mang balay, ning tawag dayon sila sa 911. Human nila madiskubre naglungkab o gikawatan ang ilang balay. Dali ra pud nga nakaresponde ang mga kapulisan ug sa dihang nakadungog sila og mga kasikas
sa duol nga kakahuyan. Ilahadayon kining gipuntarya, dala ang ilang mga iro. Nakalitan si Colton sa nagsingabot ng mga pulis. Busa kalit siyang ningdagan, palayo sa mga nagsingabot ng mga otoridad. Sabay pabuto sa iyang pistola, aron hadlokon ang mga pulis. Ug sa sobrang panik ni Colton Higala, wala na niya nadala pa ang iyang bag na puno og kwarta. Ug matud pa sa mga pulis, aron isulod ang maong bag na $20,000 o 1 million pesos na ilang na-recover sa kagahuyan. Pagkaugma ni Ana, ipalihok dayon sa mga otoridad ang tibuok puwersa sa SWAT team o ang ilang pinakamodernong helikopter para masikop ang batanon. Apan bisan anino ni Colton Higala, wala nigid nila nakita pa. Gumikan sa grabe na kaayo kainit ang iyang pangalan o may na-report na nga 65 ka mga krimen na nalambigit ang iyang pangalan. Nakanauna si Colton Higala nga magtabog na osa o magpakahilom. Ug tuod man, sulod sa pipila ka mga bulan, namingaw o walay kisaw na gibuhat si Colton. Busa nagtuusab ang mga tao o mga otoridad nga basin o nalumos na kini sa dagat kay hilig man kini mangawat o yate o speedboat o basin usab o gilapa o gipatay na kini sa mga mabangis nga hayop sa kakahuyan kay hilig man pud kini magtago-tago sa mga kakahuyang bahin sa mga lugar. Apan wala makahibalo ang mga tao o otoridad Higala na nag-selfie-selfie lang di ay ang kagwang sa kasabutan. Og ni atong Pebrero 2010, paghuman sa pipila ka mga bulan na pagpakahilom, kalit na pod nga nagpatimaw si Colton o nangawat na pod kini og lain pang eroplano. Mao na kato ang ika-upat nga eroplano Higala na iyang gikawat o sa Casseros Aircraft nga nagkantidad og $650,000 o kapin 32 million pesos sa Philippine money. Og iya kining ipalupad gikan sa Anacortes Island o ipatugpa sa Ocas Island, Washington. Now, several residents of Orcas Island told us they'd be patrolling overnight with flashlights and radios to keep Harris Moore from striking again. Human nabalitaan ang pagbalik ni Colton sa Orcas Island. Gipalihok dayon sa mga otoridad ang tibuok puwersa sa SWAT o tactical team. Hasta ang ilang mga K-9 dogs o ang ilang pinakasopistikadong Black Hawk helicopter. Ug tibuok gabiin nilang gisudlay ang kakahuyan para siguradong masikop ang idlas nga kawatan. Pagkabuntag ni Ana, mga tunog na lang sa tiil ni Colton ang nakita sa mga otoridad sa malapukong nga bahin sa isla. Ug human sa pipila ka mga adlaw, nahibawaan na lang sa mga kapulisan na nangawat na si Colton Higala ug duha ka mga speedboats ug nagsuri-suri kini sa duha ka isla. Murag nagpahangin-hangin lamang Higala ug sirihang giadto kini sa mga kapulisan kalit lang pud kining nawagtang sama sa usa ka bula. Apan nakakuha og clue ang mga otoridad Higala, mahitungod sa nimutangan ni Colton. Sa dihang ning report ang usa ka staff sa Animal Hospital sa Raymond, Washington, nga aduna daw gibilin ng note sa ilahang mailbox nga naay gisukit nga $100 ug ang note kipirmahan ni Colton Harris Moore. Sa laing bahin, layo na kayo og naabutan si Colton Higala ug nabiyaan na pud og layo
ang mga nagukurganiya ng mga kapulisan ning abot na og 3,000 kilometers og siyam ka mga estado ang iyang nabiyahe ug kapin sa usa ka dosina ng mga kotse ang iyang gipangkawat og gisakyan. Wala damha, nakita rin ni Colton Higala ang iyang ikalima na aeroplano sa Bloomington, Indiana. Nagtago siya sa duol nga kakawyan o mapailobon ng naghulat sa tukmang higayon para matuman ang iyang plano. Huwag doon man, sa diyang nakakita kini o higayon, tuloy ang kinimidagan padulong si aeroplano. Nga flight Higala, gidala si Colton sa iyang ikalimang aeroplano sa pinakalayo nga biyahe sa unang higayon nga may 1,200 miles padulong sa habagatang bahin pagawas sa ilang nasod o padulong kini sa Abaco Island sa nasod sa Bahamas. Matod pa ni ining mangingisda nga si Ricardo Barros nga nakita niya mismo ang pag-abot sa aeroplano sa ilang isla. Huwag ning tuyo ko sa kini palibot sa isla sulod sa pito kahigayon o hinahinay dayon kining mipaubos o ning tugpa sa may mabaw nga katubigan o kasagbutan sa isla. Matod pa niya, ning bilib siya gumikan sa kaswabi sa pagtugpa sa maong aeroplano. Human sa malampusan nga paglandling ni Colton Higala sa Abaco Island, sunod-sunod na dayon ang mga kawat sa kabalayan o negosyo sa isla. Kini nga gasoline station, usa-usab sa mga gikawatan ni Colton. Gikarnap usab niya ang usa ka kotse sa balay na duol lamang sa gasoline station na una niyang gisulod nga gipanigiyahan sa usa ka babae. Kini nga restaurant, gisulod usab ni Colton apan matulpa sa tagiyan ini nga sabihang iyang i-check ang sulod sa restaurant, walay mga butang nga nangawala niini, gawas lamang sa mga CCTV camera nga gipangliso o gipatubang kini sa bungbong. Giguba usab ang padlock sa pultahan sa likod nga bahin sa restaurant o dito ning agi si Colton padulong sa nahimutangan sa speedboat nga iyang gikawat o gisakyan padulong sa Elotra Island. Sulod sa usa ka semana, nahimong unod sa mga radyo o TV news si Colton sa tibuok kalibutan. The barefoot bandit might be basking in the Bahamas. Investigators say a stolen plane from Indiana crash-landed off the coast of one of the islands yesterday. Police there to try and catch Harris Moore. Apan sa likod sa iyang kasikat, gibati na ni Colton ang tumang kamingaw na naginusara sa bagong isla o nasod na iyang naabot na aduna 3,000 miles ang gilayon gikan sa ilang panimalay. Alas 3 sa hapon, misulot si Colton ni ining maong internet cafe, dala ang iyang laptop o ninghangyo sa tag-iya niini na kung pwede makisaksak siya sa iyang laptop o makigamit sa internet. Matupan niya, gusto lang niyang makaistorya ang iyang inahan. Gumikan kay taw-taw na po daw na wala niya kini makontak. Bisan pa man, nga nakaila na ang tag-iya sa maong internet cafe nga siya si Colton Harrismore ang banggiitang batanong kawatan nga gipangita sa balaod ug may patong ang ulo niini apan kaluoy ang mipatigbabaw kaniya. Gumikan usab sa iyang mga nadungog nga makaluloy ang istorya nitungod sa kaati ni Colton
nga usa ka batang ginakulata sa iyang amahan o mga ama-ama o ginapagutman sa iyang alkoholik nga inahan. Busa iya kining ipagamit nga libre sa internet o giyausab nga gitagaan o pagkaon. Human sa iyang paggamit sa internet, matinahoron usab kini nga nagpasalamat o nananghit sa tag-iya nga mulakaw na siya. O tagaan higala kung asa ning adto si Colton. Ning adto na usab kini sa usa ka gamay nga pantalan sa isla o nangawat na usab o usa ka speedboat. Og sa dihang nakita siya sa mga batanon sa isla, tulin po siyang gigukod gamit ang ilang speedboat o nahitabo ang grabing ginukdanay sa duha ka mga sakyanan sa dagat. Sa diyang nakita ni Colton maning bunot o usa ka pistola ang usa sa mga batanon. Ning kalit siya og tipas sa lain nga direksyon padulong sa dapin sa dagat o ning dagan padulong sa baga nga kasagutan. Matud pa ni ning lisensyadong kapitan nga usa sa mga ningkukod kang Colton sa speedboat kang bilib siya sa talagsaon nga abilidad ni Colton sa pagmaniho og speedboat. I've been to captain school, I have captain's license. But to him, he look like you have some good skills. That's unbelievable now. Gisulayan pa siya o pangita sa bagang kasagutan sa isla. Apan daw sama kini sa usa ka ilaga nga abtik na kaluklok siyang lungag o wala na kini nakita pa. Og sa dihang nasiguro na ni Colton higala nga mingaw na ang palibot o wala na ang mga tao nga nangita kaniya. Hilom kini nga milangoy padulong sa usa ka speedboat. Apan wala makamalay si Colton higala nga usa lamang di ay kadto kalaang og plano sa mga pulis aron magawa siya sa iyang itaguan. Og tuod man, nahitabo na pod ang grabing ginukdanay sa duha ka mga sakyanan sa dagat. Apan gumikan kay dili kabisado ni Colton ang maong isla. Wala siya kabantay nga napunta na di ay siya sa mabaw nga bahin sa tubig ug mao hinungdan kaning sayad ang iyang speedboat ug dili na kini magkabanti pa. Ug sa dihang nakorner na siya sa kapulisan, gikuha niya ang iyang pistola ug gition kini sa iyang kaugalingong ulo aron patuohon ang mga pulis nga gusto ni siyang magpakamatay. Samtang sekreto usab nga gimani obra sa iyang usa ka kamot ang speedboat. Apan bisan unsaon, dili na gayud kini makaabanti pa. Wala na po nagsilbi pa ang iyang drama. Gipaulanon og balas sa mga pulis ang makina sa speedboat aron sigurado nga dili na kini makaabanti pa. Ug sa kahadlok
na siya na ang isunod ning surrender si Colton sa kapulisan. Si Colton Harrismore, usa ka batang mahigugmaon sa iyang pamilya. Bisan niya ato na bilanggo pa kini sa juvenile home. Nakahimo pa kini ug usa ka simple nga Mother's Day card para sa iyang inahan nga nagpakita kung unsa niya kamahal ang iyang inahan. Apan tungod sa mga pagkulang sa iyang mga ginikanan sa paggiya kaniya sa tamang dalan, nasalaag ang iyang linghod nga pangisip sa pagsubay unta sa saktong dalan sa kinabuhi. Dagin siyang nahimong mga bitima gumikan sa mga klase-klaseng krimen na iyang nahimo o panhigala kung atong subayon ugtog karon ang iyang kaagi gikan gayon sa sinugdanan. Siya usab usa ka bitima na bisan sa kalingod siyang pangidaron na kasinati na kini o mga pagkulata gikan mismo sa iyang kaugalingong amahan, mga ama-ama, ug kanunay usab magutman tungod sa iyang alkoholik nga inahan. Human sa iyang pagka-aristo, dinupadayan si Colton pabalik sa Estados Unidos ug nasentensyahan siya sa 7 nga pagkabilanggo sa Washington State Prison. Dindito siya nagpadayon sa iyang pag-eskwela o gustong mahimong usa ka aeronautic engineer. Ning sugot usab siya nga ibaligya ang istorya sa iyang kinabuhi sa kantidad nga $1.4 million or 70 million pesos sa 20th Century Fox. Apan dili gihapon makakwarta si Colton Higala, gumikan kay ang kwarta gamiton kini pangbayad sa iyang mga nahimong biktima. Papilhigala ang mga ginikanan sa paghulma sa linghod nga utok sa usa ka bata para magdako kini nga magsubay sa tulid nga dalan sa kinabuhi ug dili mahimong problema sa katilingban ug magkaangkon og maayong kaugmaon. Kitang mga ginikanan dapat mapakita kita og maayong ehemplo sa atong mga anak kay mao kanay usa ka lig-on nga pundasyon ug mapa nga ilang sundon para maglakaw sa tamang direksyon. Daghang salamat Higala, ug amping kanunay.